Ari guys, eps, bantay be. Hello guys. Loto sa akong umagad guys, oh. Kasaba cake, wow, kagwapo ba oy? Hmm? Nya mao ni, sige tang sige ta vlog ani. O nya ang ubang tao makaingon nga mayaman kay ta. Kay sige hantag hasol. Wa di ay tay piso be no? Wala tay piso diri. Gutom gay kayo. Ako rang umagad guys kana siya makadali ra kay na siya maka palit-palit pero di ni mahalon ha. Kaingon sa mo di makaingon sa mo ah yaman. Ayaw ba? Ah, dili mi yaman oy. Pobre pa kay mi. Kay wala pa gimik. Mahal ako manabutang dewi. Di ma ako ako vlog. Ako mag-vlog ako car. Ay vlog niya yung car. Trao, vlog car. Visit down. Vlogger naman tag pamilya. Mag-vlog na taan ni Bibi no. O kanus pa man taan ni pansino ni Mita be. Guys. Hello guys, ari guys, kari lang ako guys. Kari ako tilawan guys. Nakakaan ka. Ako. Mananaki. Ako to rito. Ay, akong gihipos kaya ako to balon. Baunon niya kakadaw ni. Guys, pila. Ah guys, aray init. Pila ta. Charing gaay ko tinidor dito bebe be. Kahit yung tinidor sa ulan. Aman mo kaon, kaya tagad sa stila, kukuan-kuan, ngayon, taan mo na. Boom! Panis! Boom! Excited ang pamilya dere, guys. Bagay may tanan. Dito. Dito ba mo dere? Ana ra mi diri guys. Tanan guys. Bali-bali ra mi diri pag naa may kwartang ginagmay. Pero gatuo mo guys, naa na may sweldo, wala pa eh. Wala guys. Ay, taon mo pag Sa motor dong. pagdahom kay Go ka. wa pa tay paglaom anang aning atong gipan content. Kapasar baka tani. Water. Aw, aw, aw. Who's this water? Be kapasar ta ani peng. No, it's hot. Hot water? Oh, it's hot water. Hot water. Hot water na be. Mapasok ka. For my stick? No. Wala man ni tubig ra man ni be ka. Nabutod ako tiyan. Dahil sa bakit. Pamang sudlanan ka. Wag sudlanan dito. Kuan day panaksan gamay. Charing, ang akong gisugo. Manawag na ko te. Diba? Kuan. Diba? Kuan. Pagkatsato na ko. Baba, oh. Bantap na nung tatastat. Ah. Lalaki. Kainit water. Aw guys. Ah, Ah. tabangon. Ikaw tabi ako. Ikaw. Ako na naman. Ikaw matubag kayo, hindi na mag-apil-apil. Kay maunsa pa ako pala si mama. Dili ulit taga dere. Kamatay oro may mga mama imong tudloan ako anak. Apam na Jill. Lalaki te. Lami kay guys. Chat ko ni ko. Kasaba cake guys oh. Mao na akong giingon ninyo guys. Makakaon lang kog lami. Dili ako mismo mluto. Ha? Bibin. Abutan ni na. Asaan ni day? Bibin na. Asa ayaw. Kanya. Ha? Kanya kanang cellphone. Pune na ya para mabahin nila. Kamu uroy. Ha? Han man na oh. Naam sa kagbilin ko dun dun kabudbud man sa ko. Narito ang takang. Bibin. Lami kasaba. Kanang wala na basa. Ah. Tilaw, tilaw. Butang rin diha dayo. Bakaon ba ko? Mag-jump Butang jump. ba? Wala ka. Ako ba? Banana cake. Ano, limot yung makapas mo rin ang sabi ng kuan mo. Garen. Bangan ang sa Bungan? bungan oh. Murag ang akong duda ka namang bungan. Oh, bangan day, bangan. Kanang green ba? Mo tong nasa re, nipalit ko, naingganyo ko 25 ang kilo. Kanang green Kanang mga bitaw, gikan sa bangan. bukid ba, mo man naka nagpait ko ani kay ang mga nindahay gikan sa bukid. Kay ang ba ang bungan libog ko eh. Kanang kuan to. Sige, tawag na to kanang palito na to ding saging, yellow, Lakatan. Lakatan. Bakit eh, no? Ah,